Gibaha ang pipila ka lugar sa Barangay Lasang ug Bunawan Proper sa Davao City kaganina buntag. Mga residente ug motorista apektado sa maong baha nga miabot sa National Highway. Ani ang report ni John D. Esteban. Daghang motorista ang natanggong sa highway sa likanan, Barangay Lasang, Davao City kaganihang buntag, human milapaw ang Likanan River nunot sa kusog nga pagulan, dungan sa pagtaob sa dagat. Walay makalahos sa maong bahin sa karsada kay niabot lapas tuhod ang tubig. Busa ang mga motorista, igo na lang sa paghulat nga muhubas ang tubig. Ana sa Kapin, 21 ka pamilya ang apektado sa sitio Likanan, Aris, Lituan ug Virgo nga duol sa sapa. Gawa sa Barangay Lasang, gibaha sab ang pipila ka lugar sa Barangay Bunawan Proper. Anaa sa 69 ka pamilya ang apektado. Ang mga naapektuhan nahatagan og pasiunang tabang sa barangay. Sa monitoring sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office Concili RRMO, nga launa gaganihang kadlawon, code red na ang Likanan River ug Bunawan River gumikan sa mga pagulan nga dala sa localized thunderstorms nga epekto sa ITCZ o Intertropical Convergence Zone. John D. Esteban, 1 Mindanao.